Inday. Good morning. O sa mga gaplon sa akin na buhi. Ah! Ah, che, Hi, Idol! Hi, Inday! Hi! Guwapa ka, guwapa ka. Ana ka! Salig lang ka kay number 1 gyapon ang MOR. Ah, che, Kanini, pwede di ka kubalin og pikas? Sa pikas balay ba? Pwede, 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 pwede. Ako din si Chiki. Taga Matina Playa, diya sa may Punta Dumalag. May buntag sa akong mga silingan din sa may Punta Dumalag. 26 years old, dalaga apan taken na. Murag og kamugod diha, mga taken naman mo. Kuratis. Moangkon. At first, wala ko'y gusto kay Gomer. Kung magalingaw-lingaw ang ako adolanday. Char-char lang ba? Nagkaila mi ni Gomer sa usa ka bar. Dito nagsugod ang among relasyon. Anto nagkauyab mi. Si Gomer nagpuyo sa may Compostela Valley Province. Nasa gamay shop dito sa motor. Usahay mo, ato ko dito para magpa-change oil. Ganahan kay ko ni Gomer Dolanday, kay murag ka mo good. Maay kay siya mo jamming. Bisag kabalo ko nga iha lang kong ginaatik-atik. Chok sa pud sa kuha. Hangtod nakaabot mig duha ka tuig sa among relasyon. Ug sayod ko nga naapod siya'y original nga uyab. Nga tuwas janggas. Gidawat ko na. Tulo na sila katuig, kami duha pa lang. Isa katuig, grabe taw ligas. Nagsugod ang tanan sa dihang nagkaila mi sa bar. Og dinhi. Saan yung mga hubog naman ni sila? Yun, mo pasawat ani ng istoryahan. May I take your order, ma'am? Ah, na, ter, kanang tagay ko drink ko, ter, kanang beer lang, beer. Beer nga red wine. Ba, kanilot lang kayo, ma'am. Supervisor ba ko din? Ako naman business ko. Ah, dali na diya, ter. Ah, kanilot na lang kayo, ma'am. Ang ngayon kay kasi mong kwenter pa sa imong long slide. Dapat yung usa ba yung magigbutang sa imong kuanter, sa imong imong Butay ni butay. Butay, dapat palwa na kay dapat kag ilong. Kapipayhana, di lang di mo palit ba? Ako na po di gihisuan og box lubi ni akong patilya para mo taas. Dali na ito, kay uhaw na kayo. Ah, kadiyot lang kayo. Ay, stay. Ikaw. Hindi. Natuog naman. Sir, sir. Natuog naman hinuog ka diha. Naglingkod ka, nagtulog-tulog ka. Sir, ano ito lang, sir? Imo kong giilan, imong mata, butang-butangan imong karton. Gidrawing nga na rin mo ni mata man din sangguko. Imong nilangkat sa maskar. Dali, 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 dali. Okay, sir, okay, sir, okay, sir. Ayaw, ayaw, ayaw. Imong bugag. Buwag yun mo, sir. Ay, Sir, mga kay, ano naging service president na imong patilya, sir? Ay, tinuod ka. No, kay sir. Ano, katog nagbalik. Ako na lang mo serve dali. Dali na kahagok sa kanahan. Ah, mama ko'y bahala ng imong order, mama. Ah, sige, sige na, sir. Dali, sir. Like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride. Like 3-6. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Now. Ano, ano ay ng taan eh? Sa lalaki pa laundry ko eh. Matikas kayo, tikasan kay naong ba? Tawa ko na ba? Tawa ko na ba? Kabuangan na. Ikaw. Saan ka pa laundry? Saan ka? Uy, Saan ka? Mga... Ano man nga mga ka... Buta. Buta ka? Ha? Buta ka mga kitang tao dire? Tinuod yun nga love is blind. Chichi. Namo kay kaila ginanig mga style? Sorry kayo ha. Ah, sorry kayo, ako kabantay nimo kay abi na kung isang kahayag akong nakita, abi na kung anghel minaog sa langit. Ikaw man din na diay. Oo, siguro di siya patulan ko niko. Pero ako lang yung dami-dami nga para napugay ikaw ba? Pwede. Alin ko na ko, ang sa pangalan ka rin nimo ah. Gomer day, Ah, Gomer. Gomer, aba, maduro mo imong nang mura po guma, mura grip, grip cup. Oh. Dali, dali, dali. Eh, ah, ikaw naman siguro kay pangalan. Just call me Chiki. Chiquitita, Chumerichu. Ano ba? Ako rin si Gomer. Lingkod, Gomer. Mamahimo ka bang maghubo diri sa akong tabangan, Chiki? Bastos ka, ha? Ah, gay, ah, gay, ah, gay. Bastos kayo ko na na, Gomer ba? Agi, agi. Ha? Wala pa ikong human. Bakura tara kita na anak ka ba? Bastoson na yung bas... bas Chiki, ipahubo ti ka kay gusto na ko makita ang pako sa usa ka anghel. Imo man ay kung isa ko. Uy, ganahan kayo ko alam mga inana di mo mga kwente. Ganahan lagi. Kasi tawag ka, ah, chichilain, may tawag, ana, Gomer. Gamahan na ko, pero bunog mo sad ko. Magsulti ko ka, Gomer, eh. Sige lang, ana, dyan ko maghigugma, mabunog dyan ang akong kasing-kasing. Lingkod, Gomer, sabi gusto nimo, oh, nag-order ko isa ka bucket ako and Pasensya na, pero beer nga red wine. di ko ganahan mo, di ko ganahan mo lingkod. Ano man? Di ko galingkod, basta nakaka, mura kong naglutaw sa heaven. Grabe naman yung kay ka, Gomer. Ay. Okay, Chiki, Asa man? pwede ba ta manayo? Sure! Ala raman di ayo, ay kanina lang ako kasayo kay Abro, ako rin sa diri. Sayo ta. Tara. Acting like they drunk with sober girls around me. They be acting like they drunk. Like a blizzard. When we drink, we do it right. Kailangan kay kuha ng mga ilani nga sila yawan ba? Dugay na kay kuha kang sayaw mga ilani Gomer ba? Oh, ba? Ang malingkod sa tanak, kutasan naman ko. Ayaw sa! Mutungtong ko si mong batiis, bigay mo niya, eh, gulit niya kung doon ka tiilhan, kaya magwarawara ako kamot, ha? What? Ah? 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 Ano di? Gusto kang balot? Pagay sa tuhod? Dili, uy, lain mo kay itulungan ko sa mong batiis, baka magklaro na kita mura na sako na skili di ay. Put your hands up, make you put your hands up, put your hands up. Make you put your hands up, make you put your hands up, put your hands up. Popping bottles in the Gomer. Chiki. Gomer. Chiki. Pagduki ko, be. Gomer. Chiki. Lasto. Grabe naman yung Lumero ba ka sa lasto? Nga nyo, man. Gusto giti kang bagdukan. Bagduki ko ay kabalaka kay dili ni sindikato. Ay sindikato ani. Ah. Sure ka, basig, basig win 6 ra ka. Ah, dili win 8 ni win 8 ni. Gusto na ko, winner take all. Ah, Gomer. Oh. Sure kayo na, Gomer. Gomer. Chiki. Go, go, go. Mer, mer, mer. Go, go, mer, Gomer. Chiki. Suka naman nun. Uy, Gomer na sa lamang ta. Isukahan na nga ko sa lina. Uy, Gomer na sa iyo. Kayo ni mo, Gomer, oy. Ay, sorry. Ikaw ito na nila. Kamunggay, kamunggay, may Jesus Ginoo ko. Ano na kayo? Nangaon, gawas ko, gawas ko. Pasensya na ka ha, kay lain na akong tiyan gabi igod. Tama na eh, uli na. Ah, ano po yan mo kunin mo? Tinuod mo ko na na, Chiki. Na ako yung uyab. Ah, unsa? Ah, o sige, o chokes na lang. Okay naman na niya. Tal, duwar bitaw, duwar bitaw. Ako, bahala siya. Okay ra sa imo? Ah, okay ra, oy, okay ra, oy. Tapos kabalo ko nga na kay uyab. Si, Si Yasmin. Si Yasmin ang ako Ako uyab. ko hilabot og si pangalan siyang uyab, imong uyab. Basta kaya okay ra ba sa pag na kay uyab. Tinuod? Basta wala tayo anay ha. Oh, sure. Mantay ka. Maninood gani ka. Magbulag kita ha. Oh, lagi, lagi. Promise. Bantay Basta- jud ka ha. Uy, uy, sa baay. Ay, sa baay lang alang. Kay, mo ano yung si Yasmin din ba sa weekend? Kay, gikag janggas ba, uy, ha? Mo ano siya dili niya. Isod na nga. Ay, lagi siya kaulan ba kayo? Magsika hingos. Balo na ka, basig basaktan ta. Oy, guloy. Ako'y bahala. Muli na ako, ha? Okay sa imo? Okay ra, uy. Wala ko magamit, ha? Kanya, kumusta man ka din eh? Yeah, gimingaw kay ko nimo. Hubog, hubog kay ko gabi. Ano naman sad? Kabalo ba ka sa mingawon ko nimo langga. Maghubog din ko para makatulog lang ko kay di ko makatulog og wala ka sa akong kiliran. Kabalo ba ka mo distansya lang kag duha ka do Pasko, mingawon din ko nimo. Ikaw ka lang, Gomer. Gusto naman ang barukan ni Mayanan niya. Tawa na kung kwarta lang gawas. 40 na lang yun, di ba? Mawa pa na isa ka 20 ron, 20 na lang yun eh. Ay, kunara di ako'y bahala. Bago ko nagsweldo. Lagi na lang kag pangadiyaw ka ng bagay-bay. Di ba ka nakikag sisling bagay-bay? Tinuod na, ganahan kay kuha na. Di maayo. Kay ganahan magagsisling bagay-bay. Ah, bagay-bay ako, Bin. Ikaw ba? Langga, ay gimingaw ko ni mo ba? Sige na lang, oy. Sige kapoy ko, pero di gid mamahimo nga. Di ta katagaan og gamay kusog. Langga! Magbaki ni mga. Takdo ni hindi baki. Akay Gomer na to sa ko. Ah! After 2 years, Nya. Dili man imong wonder day, mga original sigbin. Ha. Naon sa man ka? Next week pa tama ni. Maayo, maayo. Next week pa di. Ay, sa ito pa, madugay-dugay pag stay trade gomer. Nya, okay lang sa imo. Okay naman sa kuha. Kabalo, alis kabalo ko, di ba? Ano ka kay sulti sa kuha? Ay, gomer ka na nga. Bitaw eh, to tell you frankly, undangon na nato nitong relasyon. Unsa? Di ko musugot ana. Dili gomer ka nang, kwan magud gomer, nani magud siya. Na kwan na magud, sakit na magud kayo, mura pag na, na in love na magud ko sa imo, uy, naigo ko nimo ba? Hagbay ra ta kang ginaigo. Naigo, naigo ko lang imo ang, naigo ko lang imo mga achichilay nimo ma. Kabalo ka, ganahan kay ko nimo kay parehas ta ba, parehas, parehas na gusto, parehas ta mga, unsay mga kwan, mga wants, mga needs. Pero kinahanglan gid nato nga undangon na to ni atong relasyon. Gomer ka na kay uyab. No. Chiki, di ko musugot ana, Chiki. Tama na, Gomer. Sakit na kayo. Hindi na natin, undangon na nato. Hindi samtang sa'yo. Pag Gomer, Gomer. Di ako tuig na kunog antos, Gomer. Hindi na akong makaya. Kinahanglan gyud ako nga na kinahanglan na gyud isakripisyo ani ko samtang sayo pa, Gomer. Nagkaselos ako sa imong uyab, Gomer. Ano magselos man man ka? Magselos kay magdala kong lagaraw. Kung magselos man ka, di ba nga? Wala man kaya nga iselos? Ano Ah. ka makas tinuod? Kabalo ba ka ka lang? Wala ka ko. Kaya wala ko ako niya kabalo ko nga moabot ang imong uyab. Kung sakay kong baso, ako kay mutag. Magsige ko kilak ko, be. Nga na naingana man ka. Di na sakit kayo kong gibate. Di na ako kaya ng selos na kani ko nimo na in love ako nimo. Gomer, bungol ka! Unda mo na natin yung Gomer. Unda mo na natin. Enough is enough. No, dili na, di mo mahimot, Di na, Chiki. di pa, di pagbulag ta. Sakit na kaayo, Gomer. Wala ko kabalo, asa ko dapit mo lugar kung dito pa sa Musilingan, diri pa dapita sa Musilingan, kung sa sala ba o Naa ka sa akong kasing-kasing. Ate, Gomer, duha pinida pwede, Gomer. Kinahanglan lang yung sakripisyo kung gusto ka. Bulag ito yung uyab. Hindi No. na kaya ang bulagan mo uyab. Ako may bulag nimo. Gomer! Dili na ko sa kayang bulaga kay mas dugay mi. Kumubiya jud ka. Sige, ayo-ayo. Naram na na ay. Di pa ilang-ilang pa kunin. Aning-aning kay tawada ka. Wala na magkagwapo. Love me now and again. Whoa, rainy days never say.